and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Panganaw ka mo sa kaya lang ako! Magdaling mo! Hindi ka mo gusto nga paumanan sa mga bala sa sunod na mo pagpaputo! Rinano si Batan ta! Unsa! Tulisan to yun mga tawagan. Busa, what am I mo? Manaog ta. Ihatag na gusto ng kuhaon. Dali. Nana mo sabi, o sa babae, o sa lalaki, na sa auto. Uy, hala! Ang nakagwapa ba sa babae? Busalbin, gwapa kayo! Huwag mo himo ninyong dautan kanila ha? Ang kwarta ra nila ang atong kuhaon o pag-hostage sa usa. Usaan na nila, aron ni mo untang taming sa mga pulis. Tanak mo, dulong ta sila. Alam mo pagpakita og dautan mga liyo ka, aron di mi mapugos og himo og dautan. Mga brad, usa man yung tuyo na mo. Bago to min nakasal, og probinsya may maghanimon. Ipagawas ang tanan ninyong da nga kwarta, mister. Sige na. Lakas! Huh? Niya. Dawatan ako pitaka. Nadiyang tanan ng kwarta. Salamat. Pero, de! Mister, pasaylo ang amo unang dad-on kini mo asawa. Imo lang na mo siyang taming sa mga pulis nga migukod namo. Ha? Apanay ko bala ka. Buhian na unya namo siya. Dali! Dali! Ayaw! Aboy iko! Rinano! No! Di ka masugutin yung dado na ko asawa. Utabot, buhay siya! Ay, magsuba ka! Magsuba ka! Uy, di gusto ko matay! Wa na mi panahon sa pagpagkigsulti nimo. Basta kay buhian na namo siya. Nakasabot ka? Dali na! Dali! Ayaw! Ayaw! Dili niyo madako asawa! Dili! Mister, palihulog! Ayaw mi lang aya! Nakapati ka! Kay doon lang ng mga pulis! Ha? Patyaw na kayo! Patyaw na ko ninyo! Ulan niyo madako ko asawa! Patyaw na ko ninyo! Kaya ko ka! Ha? Di ka kasabot! Inyong ipusil ang akong bana! Waway ka lo! Animal ka, Baldo! Ipusil mo siya! Malangit tapos Alvin! Usa ka na! Basin na sundan na sa mga pulis! Tara yun! Asa ko ninyo na na mga kriminal! Si Renan ang akong bana! Si Renan! Mahulong na ta! Hulong! Layo na ta! Di na ta masundan sa mga pulis. O ikaw, Baldo. Kanahan ka! Ang agot! Mindan mo'y mulat na magkausaw ko! Sige, sugol! Sugol! Nama kay Aras! Bulutan na! Magpinusil ta, Baldo! Ay, di ko sukul mo sa Alvin eh! Di ko sukul mo! Daan ko na kamong giingnan. Nga di ta maghimog dautan. Da kung saan gihimot ang pagpuga. Unya, punan pa nimog laing sa! Ha, Baldo? Boss, ibuhat ko lang ang husto baton. Mabag siya sa pagdagit sa mga babae. Pusa ang nga isang patyon. Wala! Boss, Boss Alvin, hustong gibuhat ni Baldo. Malangay na mata kon. Dili po silong tong tawan na. Oh, ako man ganito itong pusil. Unahan kong Baldo na. Ang akong pagbuhat ang matungan og di ka mo! Daan ko na kamong gisultihan. Nga ayaw mo pag-uban ako, ha? Kay mag-inusara lang ko nga mupuga. Apa namugos gid mo, nga mukuyog mo nako. Og misaan mo, nga ako ang iyong sundon. Apan gisupak mo ko, Baldo, ha? Boss, Gisupak mo nga akong gidili. silual ko Boss Alvin. Ilaw ta maglalis ko. Itabo naman na. Patay naman daw akong gipusil. Kinilang timan ininyo, ha? Kamong duha pulos mo mga tinuod nga dautan. Apan ako dili. Nabilanggo lang ko sa nga wa ko mabuhat. Og mipuga ko, kay di ko madawat nga mabilanggo ko sa krimen nga wa ko mahimo. Ayun, lagi. Ito kami mo. Basta kay, sorry sa kunay mo. Patay naman to. Patay mahimo para. Day, pasaylo ako sa netabo simbana. Nabati mo na nga, wa ko'y gusto sa netabo. Apanayaw ko bala ka. Way dautan nga may tabo nimo. Dinhi uban ka namo. Baldo,
Sige na. Ramon, mangita tag dapit nga atong kapahuwayan. Sige na, lihok na ko. Nagpitik pa yung puso. May tsansa pang maluwas na yung kinabuhi kung madali sigda sa ospital. Major! Oh, Nalukop na mo. Suhit at tibok palibot, Major. Apan mo tao nga nakita. klaron lang nga nakalayo na ang pugante nga atong gigugot. Ug sila ang mitulis ug mipusil ining maong tao sa ining auto. Ug nakuha na ako ang iyang identification card. Siya si Renan del Carmen. Tara. Mamaya na kita din napita. Mamalit sa syudad. Buhay pa kayong tao nga napusilan sa tulo ka pugante. Dadao siya sa ospital. Move! Yes, Major! Unsa man? Nagpitik pa ba ang pulso sa mga tao? Yes, Major. Buhay pa siya. Nagpitik pa yung pulso. Anibal, nakaekyas ang tulog ka pugante nga atong gigukot. Ug may tao pa silang gitulis o gipusil. Ug nagtuo ko nga may kauban nga babae kining mong tao. Kay may sandal og shoulder bag sa babae ang atong nakuha sa lapit kinahitabuan. May kauban gyud siyang babae. Ug gihimong hostage karon sa tao pugante. Pagkalagot. Pagkalagot. Unsa to, Sir Paulo? Mao ka rin nahita mo? Oh, Petra. Busa, dinhi ka lang ha. Kaya mo ko sa ospital. Kanong nahitabo magkakini. Huwag si Junis. Asa magkaday. Sige, dinhi ka lang, Petra. Kaya tuon ko si Rinal. Sir. Ani nagyug ko? Hala, uy. Mga pulis kulong nagpahibaw ni Sir sa nahitabo. Ug gituhuan ng mga puganti ang mipusil kang dudong Rinan. Ug si Day Junet, hay mong ka ha? Ay, Diyos ko, ang taon. Pagkagrabe na bayagan ang taong kinihitabuha. Pagkagrabe yun ang taong nahitabong katalagmas bagong magtiayo. Inuo ko. At sa kaninahitabo ka ni mo, Rinan. Mas may pagwaha na lang ka mo mga tos probinsya. Dili uta kini mahitabo kaninyong managtiayon. Compadre! Padre Paulo. Compadre, unsa kining hitabo ah. Nganong wa na ikita ang among anak. O sa sulti sa mga pulis, ha? Si Junice. Ay, nang among anak. Sultihi kami, Compadre Paulo. Hain si Junice. Nganong wa na siya ikita sa mga pulis. Hain ang among anak. Diyos ko. Gihostage sa tulo ka pugante ang among anak. Mao ka na gituhuan sa mga pulis. Gabida kang Renan, din sa ospital. Gamawin bigukod sa tulo ka pugante. Kinahanglan nga masayod mi kung asa karon dada sa mga kriminal ang among anak. Compadre Paulo, dili kami mahimutang kung dili mahibalik ka namo si Junice nga buhi. Padre, Manuel ang atong anak, ang atong anak. di na magpada sa kagol, korason. Labi ka na. May sakit ka na ba sa kasing-kasing? Base na takihon kasi bako. Manuel. Milihok ng kuno ang mga kapulisan aron sa pagpangita sa atong anak. Busa magampo na lang ta nga way dautan nga may tabo ni Junice. Magampo da sa Ginoo, korason. Unsa? Ingon ni ana ang nahitabo sa bagong magtiayon. O lagi sir, ug mauni ako aron magsusi kung nasayod na ba kasi ni Christy bahin ini. Nagtuo ko nga wa pa siya mahibaw. Tuwa siyang kwarto eh. Tagsan lang kayong mugawas. Gahapon pa na nga nagpunay pundo siyang kwarto. Mao ba, sir? Pasagdi lang, Laura. Ako rin mo sulti ni Christy bahin ni imong gitaho karon kanako. Ako rin mo sulti kang Christy bahin ni ini.
Uwa kay lami nga ikawas din sa akong kwarto. Laay nga ilagaw. Gikasal na gid kagahapon si Renan sa laing babae. Ang sakit kay kining dawaton. Usaon ko magkasya sa pagbawi. Patyon ko baga si Junice. Aron mawas siya sa kinabuhi na Renan. Christy! Christy, iha! Ang liho na kinipultahan! Christy, ang lihig kinipultahan! May ibalita ko ni mong nilaan ka na itabo, kagrinan o di Junis! O sa kato, Daddy? May nautang ko nung nahitabo kang Renan o Junice. Unsa? Mao ka nagibalita ni Laura kanako. Samtang nagdagan ko ng autong gigamaniho ni Renan ug ni Junis paingon sa probinsya. Kalit ko na sila nga may gikasugat nga tulo ka pugante nga gigukod sa mga pulis. Gituhuan nga gitulis sila. O gipusil si Renan. O grabe ang kahimtang na da sa ospital. Og si Junis gidagit sa mga taong kriminal. No. Dili. Dili ko gusto nga may dautang mahitabo kang Renan. Hay, ospitalan nila dada si Renan. Ha, Daddy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!